Oy, nindot kay mga igsoon, basta makakita ta Ginoo, ikakita na to Ginoo, no? Ang sunod nga mahitabo, dili na ta magsigig yaw-yaw. Sa unang pagbasa, kani si Job, nakadawat man siya mga kasakit siyang kinabuhi, bisan pagbuutan kay siya. Motong sige siya yaw-yaw sa Ginoo, sige siya mahay, siya nga man Ginoo, kaila ba mong Job? Job. In English. Kaila mo? Job. Sige, tagaan ta mo gamay background, bahalang mabutan ta ni galauna. Una, si Job, dato kay ni siya kinadatuan atong ilang panahon. Unya, siya say pinakabuutan nga mag-alagad sa Ginoo. Nalagot ang yawa ni Job. Motong giadto niya ang Ginoo dito sa langit, si Satanas ba? Ningadto sa langit. Ningon siya, Ginoo, kitaan man ako sa Job dito. Ingon Ginoo, bitaw, buutan kayo no. Ni siya, buutan kayo mo magkitagaas tanan. Tuguti ko na ako nang sulayon si Job, di ba balikason ka na? Ingon dayong Ginoo, sige, buhatang tanan ni mong buhaton. Balik ng yawa, lipay kay yawa, kaya na naman siya permission. Murag na siya warrant of arrest ba? Okay. Naog na siya dire. Iya dan bukan itong Job. Ang warning ras Ginoo niya, siya ay lagi siya patya. Wa kay katungod pagpatay niya, pero mabuhat ni mo bisan unsa. Ang gibuhat ni sayawa, nang ipatay niya ang tanang mga kanibang mga katawha sa ubang, mga saog ni Job. Iyang ipapatay sa mga tulisan, niya gipakawat ang tanan niya mga hayupan. Niya ang iyang mga anak na nagparty, pituto kabugyang anak, nag-birthday party sa kamagwangan, iyang ipadanag alimpus, ngadto padung sa balay, nahugno ang balay, patay sa tanang mga anak. Si Job na lang ang iyang asawa. Si Job, wag yapon maunsa Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo mo'y nagkuha, dahil ko nangalan sa Ginoo. So wala siya maunsa. Kaya na pa masaya asawa iya magagos-gakos, at least pa. Ingos dito Job, back to basic. Wala may anak, so back to basic. Dito asawa. Sus, ang yawa kay naglagog man. Ingon din siya, punan pag idinako. Gibutangan niya nuka si Job, ikan sa Aristiil, putos ko diyang lawas sa nuka kanang murag leprosy ba, murag sanla. Sus, ang asawa kay di naman mugakos ni Job. Ay kamoy asawa, inyong bana, puno sa nuka, mugakos pa mo. Nya si pare, way nuka. Basig ato na mong pare mugakos nun. So mo to, kunti namang nukan. Ang gibuhat ni Ikuan, ang gibuhat sa asawa, gipalaya si Job. Dito na siya naglingkod sa kilid sa daan, dool silang balay. Kaya di na siya pasakon siyang asawa silang balay. Kaya matakda niya siya sa nuka. Kamo mga bana din palayason mo sa inyong asawa, sa inyong bation. Salamat. Ako, palayason ko sa madre, mag-uul sa ko ay isan sa'yo rin ka ng palayason ka. Aga ng madre, wa magimigapin ka bubuto na pero sakit-sakit ng ako dinali. O sa na ka ng asawa, nga imo ginakatupad o higda, kami panagsara mami magtupad sa madre. Kanara mga anas opisina, maglingkod mo ba opisina? Kamo sa no, ang inyo sa ginahuna na pariha lagi mi ninyo, dili ay lahi mi. Ay lang mo kumpiyansa. So muna, gamahay si Job sa Ginoo. Iyang gi-question ang Ginoo. Hangtod ang Ginoo, nipakita niya human sa iyang daghan kayong mga pagbahay, nipakita ang Ginoo, giingnan siya sa Ginoo. Job, mauto ang reading kahapon, ingon, Job, kanang makapasubang bakas adlaw, makapasaw bakas adlaw, nya kung musawag na ang adlaw, mapabalik ba nimo siya sa tutok? Ingon Job, dili. Siya nakaadto na baka sa ilawom sa dagat, nakatsekag pila ka tuburan diya sa ilawom sa dagat. Ingoso, wa ko'y kalimutan na. Sa tiguwang nagugang, kamaog yung ka. Sige mong reklamo diha. Dipakita sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y nasayod sa tanan. Yan ingon ang Ginoo, ay kabalaka, nahibaw ko ng imong kahimtang, ay pagsigreklamo, ako'y magbuot unsay imong agian,
Unya, kung magsubay kas akong dalan, danon sa tika sa maayo sang kinabuhi. Amo na yun si Job, ingon siya, Ginoo, gamay kay kong nakatunan, karon na nakita na tika, nagbasol yun sa akong mga ipangyaw-yaw. Muna karon, di na jud ko mangayo bisan unsa, magsigi na lang jud kong higugma nimo. Pag-ingon aning Job, tanawa, nakabati mo sa unang pagbasa. Saan mo naminaw? Mga yawanon mong dagko, no? Kaya ka na mga yawanon, di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang paminaw na unsay panghatag, unsay mga kwarta ipanghatag, mga reward. Mao na mga yawanon, pero ka na mga Diyos no, maminaw gina sa pulong sa Ginoo. Sama niya itong liktor. Ato ni sila pangutanon, unsa man ito'y unang pagbasa. Wasan sila kay Bao kayo, no? Pagutan ng pari, otro sa labaw na nasa Kristan. Ipakapin pa ng choir. Ganun kasi, sigurang, minaw bago na sila. Wala minaw. So, ang giingon sa, ang gibuhat sa Ginoo, pag-submit na kinihub na total submission to God, gibalik sa Ginoo ang iyang nindot na panit, nga mura na lang panit sa bata, nga bagong na tao, naayo ang iyang nuka. Unya ang iyang asawa na inlove o balik niya. Niya ang ilang edad, tag-80 na ilang edad, ibalik sila niya itong 16 years old pa sila. Ngunit tinuod nga, ang sa tawagan na rupang ko nga, forever. Forever, oh. Kada bang makapalagsik sa lawas ba? Nga. Mao na, ang resulta, balik sila sa ilang murag batanon, nakaanak silang 10 kabuok. Ang iyang anak 7 kabuok lalaki, 7 man to'y namatay, so napilisag laing 7, napunan pa yung 3 ka babae nga anak, nga 40 kunong gwapaha, matod pa dire, wa kuno'y makatupong silang kagwapa sa tibuok kalibutan. So kaning inyong kagwapa din ka ng kamong kapagwapa diha, wala mo kumingking sa mga anak ni Job. Muna ay nalang mo pangambisyon. So wala. Unya ang iya pag yung kaptangan, ipilo-pilo pag yung daghang kapilo, thousands. Unya ang iyang edad, ipunan pag yung 140 years. Nga nakakita pa siya sa iyang mga apo o mga anak sa iyang apo. Unsa may message ani mga igsoon nga mo'y giingon ni Kristo nga gipakita nimo ngadtos mga way kahibalo ang wa nimo gipakita sa makinahadmanon. Nagkididi ang mga pobre sama ni Job nga nagpakakabos maoy makadawat sa grasya nga purting daghana gikan sa Ginoo. Yang magpabili ng atong kasing-kasing nga kabos, pilong-piloon pag sa Ginoo ang iyang mga grasya. So ang tinuod nga malipayon kana ra yung tao nga kabus. Pangita mong dato nga hangol kay kwarta nga malipayon. Ipresentar nako. Gusto mo mong malipayon mo kanunay? Gusto mo dili? Gusto mong healthy mo kanunay? Gusto mo nga malinaw mo? Gusto mo magkahiusa mo? Okay na. Pagkakabos. Adto mo Maria Luisa. Kana mga Santo Niño Village. Paglakaw mo dito silang daan, naabay mo timbayan ninyo. Wow! Init pag yung kayo, wag mo papandong ni mo dito. Pero lakaw mo din dapit pasil. Di ba mapandol mo sa tao? Lakaw mo dapit dito sa dayong, ato dapit sa pangdako, asa pa ng inyong lugar diha. Layo pa gani ka, nanay mo tawag mo, uy, alagi ka, masamaan, maningil ka. Kana bang magka-istorya dayon ba? Dito bitaw mo sa Amerika, dato man ang Amerika. Sus, hapit ko dito magdepresyon ay. So nang kaduha ka semana, sigog lakaw-lakaw dito, anang mga balay, murag yung mga musuliyo ba? Nindot kayo, pero mingaw. Mingaw kayo, ako masugatan, mga sakyanan ra gyud. Kapuya lagi, may kay giuli din sa ato eh. Na karon no. Nawa to mga naong. Kita kayo kay mga kabus man. Nya karon ikaduha, ang mga kabus na ay gahom.
Unsay gahom sa mga kabos ang pagpapahawa og mga yawa. Karing ato rong gospel, nakapapahawa silang mga yawa. Susugod karon, ayaw na mo kahadlok og yawa kay naa mo'y gahom. Tuo mo dili. Nakaron, unsaon man paggamit imong gahom? Nakagamit na mo? O pa? Ako wapasad. Wapa mo kagamit? Sige, ako mong tudloan. Okay ninyo? Sige. Una, ninyong buhaton, ayaw gyud pangangkon nga naa kay imo. Ay gyud pangangkon ba nga naa kay imo? Kay mangangkon gani ka nga ako ning balay, ako ning kwarta, ako ning sakyanan, ako ning sinilas, ako ning sudlay, ako ning naong. Mangangkon gani ka, tuwa na kasiyawa. Ay gyud pangangkon mo na ni Kristo, deny yourself. Unsa man yung pagsulti? Ingna nga gasa nis Ginoo, gasa nis Ginoo, gasa nis Ginoo. Kana patay yung yawa. Kay tintalon man kasyawa, nalitan asawa ka, imong bana dili pa ulion sa yawa, adto pa puyon sa silingan. Nya anhawon ning kasyawa, hala imong bana, to dito nangabit. Di giyawaan na ka. Pero og wingon ka nga, asag di lang oy, pagbuot sa nas Ginoo. Kay di masana ako, gasa man nas Ginoo. Di ka masuko, di ba? Nya ingnon jud kulit-kulit ko di ka masuko, nga asawa ka. Sao, ningon man sang Ginoo nga sa kasakit ug sa kalipay ako gina siyang dawaton. Aw gisakitan ko karon, dawaton gyapon na akong yawaan na. Awa na. Di jud ka kasa. Mao na ang yawa napapahawa nimo sa imong kasing-kasing. Kay di man siya maka-manipulate nimo. Pero mangangkon ka nga imo ng bana, jadi tabok dito, sakon to nimo, bugnoon to nimo dito, porting yawaan nimo. Kuha ninyo? Kana, ay mo pangangkon nga inyo ng buhok. Kana ba inyong buhok? Aron dili mo magsigit usab-usab sa color ana. Kanang tanan nga nag-usab sa colors buhok, posible kinang giyawaan. Kanang gasigig pangangkon nga iya ng kilay, nga sige panglarot sa kilay, kana giyawaan sana. Grabe kayrong yawa, gipaangkon na tanan. Hastagod ang kanang agianan sa similyas bata, kanang palupyan siyog, giangkon nga iya, putol-putulon sa niya. Anong putlon man ako, anong ipalaygit man ako. Nang Ginoo man anay gabuot, ipaputol niya nas Ginoo, wala lang tanan niya gibutang. Giangkon man ako ni, putol na yun. Ang kuyaw yung kanag yung bata nga mataos tiyan, i-abort, giangkon man na ako ning tiyan, yang nung sudsud man kaniha, ana, questionon pa niya nga nung nasud ang bata, wa niya question na nga, nisud ang... Katong tayo questionon, anong sud? Katong injeksyon na nagdako itong dagong napay bugwak sa medisina magpunga-punga yun suktip kong mata ni mo na sa niya wato question na ang gi-question nga nung na ibata nag-ipatay yawa na pero di ka mangangko na kana ihatag ginas Ginoo nimo ang dako kayong grasya ana yun na manindog na ta mga yawanon pag-ampo sa katilingban. Magampo kita kang Hesukristo kinsa gialagaran ni Wala. Ipapas masyawa. Sige. Magampo kita sa Dios nagialagaran sa ato mga santos kinsang kasing-kasing mahigugmaon ang manggihatagon sa tanang katawhan uban sa pagpaubos moingon kita dungga kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko na sa kanunay kini magmalahotayon sa pag-alagad mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga sila maminaw sa gawa
sa Dios diha sa pag-alagad nga makigdaiton mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga Kristiyanos nga nagbudlay sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo nga sila maminaw sa kabubuton sa Dios mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa nawadan sa pagsalig sa Dios, nga sila mamahimong abli sa pagpaminaw sa mensahe ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Among lagitong amahan, puno ka sa gugma alang kanamo, usa dawat ka ang among mga giampo kanimo, ilabi na ang maayong kaugmaon ug kahiusag kalambuan niini karong mga cooperatives nga nagkapundok alang sa pagdaig kanimo ug sa pagpangayo sa imong mga grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Masalah sir. Sir Eli Sudli, di ko mahawag di kamson. Dollar, di ka kag-Amerika. Alam sir.